buntag usay. May buntag, no? Usa ka semana ang nilabay sukad nga miabot ang atong patriarka o ang atong primate sa territory of Asia. Pero murag naluya naman ang tanan. Naluya kanibalik na tag 7:30, no? Naluya. Ay man to kay alas 10 man gud to. Makakaon pa ba? Makakaligo pagdugay, makahigda-higda pa. Na pag 7:30 ang simba kay ang uban mubakod man og alas 5 pa. Kay mag-anda, maglungag uban pa. But mga igsoon, whether our mass will start at 7:30 or 10 a.m., wala gihapon mawala ang kamatuoran that Sunday is Lord's Day. Amen ba? Amen. Nanata sa ika-32 nga Domingo sa ordinaryong panahon, the 32nd Sunday in ordinary time, and 2 Sundays to go, mga igsoon, Feast of Christ the King na. So katong wala pa nakahatag sa ilang amuton, hatag na in taon ka mo. Doon na lang ka Domingo, no? Doon na lang gyud, no? Mag-celebrate na ta. Og humani ana, New Year na dayon. Kay bag-o na pod nga kalendaryo sa simbahan. Ang atong tema karon gitawag kita sa sa Dios ang pagkabanhaw ug ang kinabuhi. We are called to believe in the Lord, the resurrection and the life. Juan kapitulo 3 bersikulo 16 nag-ingon nga kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan og tungod niini gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga motuo kaniya dili malaglag kun dili makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. This is one of the basic memory verses that we memorize. Mao kini ang usa sa mga pasiuna nga mga bersikulo nga atong ginatun-an or gina-memorize sa dihang bata pa kita, no? Or bata nga Kristohanon. In John 3:16, for God so loved the world, di ba? Nasayod tana that He gave His only begotten Son, that whosoever believes in Him will not perish, but will have everlasting life. What must we do to have eternal life? Unsa may angay natong himuon aron nga makabaton kita og kinabuhing walay katapusan? We only have to believe in the Lord Jesus Christ. Okay? Aron lang nga makabaton ta og kinabuhing walay katapusan. Wala nag-ingon ang Biblia nga kinahanglan kada Domingo ka magsimba, magampo ka kada adlaw. Those things are part of Christianity. Those things are expressions of our love for God. But it is very clear that Jesus says, for us to have eternal life, aron nga makabaton kitag kinabuhing walay katapusan, we must only believe in Him. Igna imong tapad, tuo sa Dios. Tuo sa Dios. Oh, balusi dayon, nituo ka sa Ginoo. Tuo ka sa Ginoo. Oh. Maunay dakong pangutana karon kabuntagon, nituo ba kita sa Ginoo? Sa atong ebanghelyo karon na dungog nato nga naay mga grupo sa mga pari nga gitawag nga mga Saduceo, the Sadducees, no? Kining nga grupo, kining mga gitawag nga mga Saduceo, lahi pod ni sila sa mga Pariseo. Okay? Kay number 1, they differ in doctrine, lahi ang ilang doktrina, lahi ilang gituuhan. Okay? But kining mga Saduceo mao ni ang medyo naa sa class, no? Medyo taas habog nga grupo sa mga kaparian. Okay? Unsa maning mga Saduceo, kinsa man ni sila? Mga grupo ni sila sa mga pari nga number 1, dili sila mutuo nga naay eternal life. Dili sila mutuo ana that there is life after death, nga inihuman sa atong kinabuhi dinhi sa kalibutan naay gitawag nga kinabuhing walay katapusan. Dili mutuo ang mga Saduceo ana. Okay? O dili po sila mutuo nga ang mga patay mabanhaw. They don't believe in the resurrection. Ngano man? Because they don't believe eternal life. So how come nga ang patay na mabuhi pagyod? Okay? So
So they don't believe on that. O pinakalabaw sa tanan, they believe in the written Torah. Ambot pasabot nga kung unsa ang balaod nga gisulat or gihatag kanila ni Moises, kung unsa tong mga balaod nga gihatag sa Ginoo kang Moses, kung unsay nakasulat ato letra, kung unsay naa dito, mao ra gyud to ang ilang tuuhan. Okay? While ang mga Pharisees, ang mga Pariseo, kinipot sila nga grupo sa mga pari, ubos na sila sa mga Saduceo. Pero ang ila pong pagtulunan nga mutuo sila nga naay eternal life, mutuo sila nga ang patay mabanhaw, o mutuo pod sila sa gitawag nga oral Torah. Ambot pasabot nga katong balaod ni Moises, kung giunsa to pag-interpret sa mga nauna pa sa ila, mauto ang ilang pagtulunan. Okay? So lahi ang mga Sadducees o mga Pharisees. Karon, ilang pangutana si Ginoong Jesucristo kung unsa ang iyang opinion mahitungod sa pagkabanhaw. Kaya di man sila mutuo. Okay? So gihatagan nila og example si Ginoong Jesucristo, nadungog sa atong Ebanghelyo, nga naa kunoy usa ka balo, no, nga naminyo sa nay usa ka balo, nay usa ka babae nga naminyo sa usa ka lalaki, unya kana nga iyang nabana naa siya'y unom ka igsuon, so 7 sila tanan. Pero kining babae o kaning naminyuan niya nga lalaki, wala sila'y anak. Karon niabot ang panahon nga namatay ang bana, so nabalo ang babae, so walay anak. Ang kultura kaniadto mao ni kinahanglan sabto nato unsay ilang kultura kaniadto. Kung ang usa ka minyo labi na gid babae namatay ang iyang bana unya wala sila'y anak, kung adunay igsuon tong bana niya, kinahanglan nga pangasawon sa iyang igsuon ang katong balo. Ha? Pangasawon to niya aron nga magbaton og anak. Pero ang istorya sa tong ebanghelyo mao ni namatay man tong original nga bana, so niminyo tong sunod. Namatay gihapon, wa gyapon anak, ni sunod ang ikatulo, ikaupat, ikalima, kaunom, kapito, nangamatay na lang tanan. Balo lang gihapon ang bae, wa pagi anak. Mao na ang istorya. Okay, sabtan niyo? Karon ang pangutana sa mga Saduceo kung Ginoong Jesucristo mao ni, kung tinuod kuno nga naay pagkabanhaw, mabanhaw man tong 7 ka mag-igsoon nga nangamatay, ang pangutana, kang kinsa mang asawa tong babae nga 7 makabuk ang iyang nabana, dito ba siya sa original o dito siya sa ikaduha hangtod sa ikapito? Mo na ang ilang pangutana kang Kristo. Well, kung imong hunahon pag-ayo, tod tubagon nga pangutana. No? Bisag kita maglisod kitag tubag ana. No? Tingi ganin ninyog tubag. Kung kinsa man siyang asawa nga 7 makabuk ang iyang bana. No? Naka-remember ko ba na ay nagpakasal dire? Unya kanang duol na ang kasal, katong babae kay naminyo naman to siya kaniadto, no, naminyo na siya kaniadto, na namatay naman to iyang bana, so nabalo na siya for many years. Nakadumdum ko nga duol na ang ilang kasal, niingon dayon ang babae sa ako nga, Father, di ba ka nalaw ay Father nga, di ba ka nalain Father nga minyo man ko sa una, ang akong kabalakan kung pag-abot sa langit kinsa man ang akong bana. Kay maminyo man si otro. Na mao na ang istorya sa atong ebanghelyo karon. No, nabala ka siya, kinsa ba ka akong ilhon nga bana? Kato ba ka akong unang asawa o kini karon nga akong pakaslan? Lisod, di ba? Pero mga igsoon, tanawon nato ang istorya. Walay legal nga katungod ang natumban. Tungod kinasayod kita nga once kung minyo ka, unya namatay ang imong pares,
legally, you can remarry. Pwede ka maminyong otro. No? Wala kay balaod nga gilapas ana. Okay? Pero kung mag-decide po ka nga di ka magminyo, okay rasad. Okay? So, harmless kaayo nga situation. Pero, lisod lang ito bagon. Kay pito ka buk yung bana. Ang una-huna siguro sa mga Sadusiyo ba, ilog-ilugan siguro ni pag-abot sa langit, ning balo, mag-ilog pito ka buok. Nahuna siguro sa mga Sadusiyo ba, ako ning asawa, moingon po igsoon, ako ni, ang isa po, ako ni. No? So, ang ilang sulayan lang nila, unsa gi pananaw ni Kristo ani. Pero imbes nga tubag ko ni Kristo ang ilang pangutana, nga maingon si Kristo nga, ang tubag anak kay ang original. No, wala di ingon si Kristo anak. Ang iyang tubag lahi, iyang tubag gi-focus niya kung unsay mahitabo sa tao kanato kung mamatay na ta. No? Klaro kay niingon ang atong ebanghelyo nga kung mamatay na kuno ta, Sama. dili na ta ag huna-huna ng mga butanga. No, dili na ta huna-huna nga pag mamatay ka ba. Example lugar, pag ako namatay ko karon, ana. Sige na may simba ko ha, ako di ko kadlok kamatay. Kung mamatay ko karon dayon, pag abot na ko sa langit lugar, moingon lugar ko nga, Lord, asa man ang ako mama og papa? Kay pangitaon ako kay akong gakson. Hay wala ingana sa langit. No? Wa kay ingana. Ingon klaro kay atong ebanghelyo nga nag-ingon nga when we die, we are like angels. Sama kita sa mga anghel. No? Unsa na ay mga kinaiya sa mga anghel? Dili na maghuna-huna, dili maghuna-huna sa mga butang nga kalibutanon. No? Dili maghuna-huna og mga relasyon. Walay relasyon dito sa langit. Walay kwan dito nga, uy, nag-expect ka nga tabuon ka sa imong mga loved ones dito ba? Walay ingana dito mga igsuon. No? Patas tang tanan. Walay obispo, pare, diakono, santo papa, santo mama, unsa pa na diha. Walay ingana dito. Walay presidente, walay mayor, walay kagawad, walay barangay chairman dito sa langit. Patas tang tanan. Okay? Samot na, walay minyo ay dito. No? Wa mga kitag, mga love team sa mga anghel dito. Na si San Miguel Arcangel, gipares sa Guardian Angel ni Kuan. Walay love team dito mga igsuon. No? Sa langit, walay love team, love team. Diri na sa kalibutan ng mga love team. No? Kisa mo na mga love team karon. No? Dagkan kay mga love team, ang ending, agbuwag ra gyapon. No? Unsa may punto ni Kristo? Gihatagan niya og emphasis, gihatagan niya og dakog pagtagad nga diha sa kinabuhing walay katapusan, that in the resurrection dili na ta maghuna-huna sa mga butang nga temporaryo ra, sama sa kaminyoon, sa atong mga relasyon diri sa kalibutan, kwarta, pagkasikat, no, atong mga bahandi ug uban pa nga mga kalibutanong butang. That was the answer of Jesus. Yung si Kristo, ang punto ni Kristo sa ilaha, kamo sige mo gunahuna kung kining balo, kinsay man nag-iya ani. Pag-abot sa langit dili na importante. Unsa di ay mga igsoon ang importante sa langit? Ang importante sa langit pag tuan na ta didto, wa tay laing hunahunaon kundili ang mga langit nung butang ra. It's only about heavenly things, the things of God. Mga igsoon timani, heaven is a place of eternity. Ang langit usa kini ka dapit nga walay katapusan. Heaven is not bound by time nor space. Wala mag-agad ang langit sa atong panahon. Rather, heaven is a place for us. Ang langit usa kini ka lugar para kanatong tanan. Kisa gusto mo atong langit? Pataas kamot. Yes. Diba? Salamat. Salamat, Lord. Kisa gusto mamatay? Pataas kamot. Na. Unsaon pag atong langit kundi mo mamatay?
Mhm. Sige. Bawa lang ko kung nailaing pamaagi nga matog langit nga dili mamatay ha. Kay baw ako kay agadto dayon ko human sa misa. Wa mo yung hadlok mo mamatay. Mga igsuon, madlok day mo mamatay. Father dili man father pero ayaw lang sad pud karon. Kay wala pa na fully paid ang akong utang father. Wa pa ko mabayri father. Ayaw sa mahadlok day ta mamatay. Mga igsuon, kung ang langit para sa ato, nganong mahadlok ka man mamatay? Nga that the only way to go to heaven is to die first. Kinahanglan mo biya sa taani nga kalibutan. Mauna ang punto ni Kristo sa iyang tubag. Okay? Focus kaayo ta sa mga butang nga naa diri sa kalibutan na di nato mabiyaan. Kay mahadlok ta nga kung mawala ta ani nga kalibutan, ang sunod natong pangutana sa atong kaugalingon, mag-unsa naman lang ang mabilin. Diba? Ngano mang concern kay tadana, maunsa na lang ang akong anak, maunsa na lang ang akong negosyo, maunsa na lang ang akong pagkasikat. Kung mamatay ko, kinsa naman lay magpadayon. Concern kay taana. Okay? Unya, ang atong gikabalak-an pagyod, mga butang nga temporary. Mga butang nga anytime pwede mawala sa ato. Okay? Kanang kwarta nato, di man nato na madala sa langit, mga igsuon. Pero daghan gyapon nato, mga dalo, mga tihik, mga laog. Pag mamatay ka, dili na di mo madala. Bisan pag, ang uban, di ba na uban, kung ang mamatay, kanang before ilubong, padadaan sa iyang mga gamit. Padadaan sa red horse, kay sa buhi pa, paborito niya ang red horse. Padadaan sa iyang paborito nga sanina, kay paborito kina niya sa buhi pa. May paghihatag ni mo na sa amo ang red horse. Nalipong pa mi. Ikaw, kanang red horse, malata na sa lalom. Diba? Padadaan sa mga sing-sing, sa mga burluloy, no? Kay mao kuno ang paborito. Nya panahon sa kalag-kalag, ang minteryo nahimong restaurant. Ngano man? Kay nagdala og pagkaon kay sa buhi pa paborito ko no, gidad-an sa Jollibee, no, gidad-an sa chocolate, gilutuan sa humba. Kay paborito ko no sa namatay. Wa lang mo kabalo katong mga bata nga naa sa minteryo maoy nagunay. Giunay ang inyong pagkaon. Ang uban giamigas. Himo-himo tag mga ingana nga butang samtang daghan kay mga tao nga gigutom. Nasabtan ninyo? Nakuha ninyo yung punto? Mga igsuon, kaning mga butang diri sa kalibutan, dili na magmatter dito. Kay pag abot sa langit, ang atong himuon dito, adlaw o gabi, magyud ni, magsimba sa Ginoo. Maura na atong buhaton dito. Dili na ta magkuan dito sa langit, no? Nga mga gipang diabetes diri sa kalibutan, pag abot ko sa langit, magngita pag, Lord, asa dapit imong insulin diri, kay mag-inject na ko. No, Lord, naabay parmasya diri, kay palit ko sa akong maintenance, kay high blood rab ako. Wala na nang ingana nga mga hunahon. Okay? Temporal things are meant for this world. Okay? What we can bring from this world to heaven is our relationship with God. Ang atong madala ra gid sa langit, maura ni ang atong relasyon nato sa Dios. Mga igsoon, samtang buhi pa ta, ipalambo ang inyong relasyon ninyo sa Ginoo. Kay mauna ang inyong ticket paingon sa langit. No?
maunay atong dalara. Kay pag abot nimo dito, at ngan unya ka ni San Pedro dito, pangutanon ka, asa man imong ticket? Nakaila ba ka kinsa ni imong gi anian dire? Kaila man ko, San Pedro. Kaila man ko, si Jesus man. Ngutana din si San Pedro, kumusta imong relasyon sa iya? Samot nag mga tubang ta sa Ginoo. Okay, mga tubang ra bagitang tanan sa Ginoo. Hukman ta sa Ginoo kada usa nato. Pangutan-on ta sa Ginoo. O ikaw, ngano mga dili man kaagpakita dito sa CCR. Aya ra magkagpakita kung naa kay pabunyagan. Aya ra magkagpakita kung misadigalyo na. Mga igsoon, no? Let's take this seriously. Ato ning seryosohon, ha? Wala nay igo pa nga panahon nga ato pang sayang-sayangan ang atong kinabuhi. Anytime pwede ta mga matay. Ha? Nasabtan ninyo na? Anytime pwede ta mga wala ani nga kalibutan. Pwede karon, unya taod-taod, ugma, sunod simana, sunod bulan, sunod tuig. Pwede. Og dili ta makalikay ana. Di ta makahangyo sa Ginoo nga Lord. Pwede lahi na lang sa ayaw lang sa ako. Ha? Di mo ka pwede mahangyo. Nako'y nakita po sa Facebook ba? Nag-ingon nga, friend na ako sa Facebook, ingon siya, ni-comment siya ba? Pwede ang mga kurap mamatay na? Pagkuyawa sa kidani nung luman, ako comment ko ba? Pwede mag-una ka? Mga igsoon, realidad gina. Usahay bitaw, dagang kitag bagot-bot. No, maingon ta nga, sus, ngano man ang akong angkol, akong parinte, akong membro sa pamilya may gikuha sa Ginoo nga daghan pa man ang mas angayan nga mamatay pag una. Di ba? Mga igsoon, kinahanglan sabto nato, ang kamatayon dili nato na kontrol. Unya ang kamatayon mga igsoon, dili na kanabitaw murag bitaw bunot-bunot bitaw ang Ginoo nga kinsay ako mabunutan karon nga sunod mamatay. Ikaw dili na ingana ang kamatayon, ha? Walay pabunot-bunot ang Ginoo dito. No? Ang kamatayon moabot na siya sa atong tanan. Pero wala na magbase sa atong panahon, sa atong oras. Okay? Pero, ang pinaka-importante sa tanan, unsa may gihimo nato diri sa kalibutan, samtang buhi pata. Amen ba? Atong relasyon sa Ginoo, ang ato bang giatiman? Sa buhi pa ka sa kalibutan, abtik o paspas ba ka nga makapasaylo sa imong isig kataw? Samtang buhi pa ka diri sa kalibutan, manggihatagon ba ka? Nagtabang ba ka sa panginahanglan sa upan? Samtang buhi pa ka, nag-alagad ba ka sa Ginoo? Samtang buhi pa ka, no? Nagpuyo ba ka og kinabuhi nga angayan nga awaton sa uban? That's the question para natong tanan. Dili kay magparehas ta sa mga Saduceo nga kang kinsa man lugar ni asawa ni gikan sa pito. Concern kay sila anak. Mga igsoon dili ta angay ma-concern anak. Because to have eternal life, we only need to believe in Jesus. Kinahanglan lang nga mutuo lang ta kang Kristo. Mabitaw nga ningon si San Pablo sa mga taga-Kolosas, set your mind on the things above, not on the things of this earth. Huna-hunaa ang mga langit nung butang. Mintras naapata diri sa kalibutan, dapat ang atong mindset, ang atong panghuna-huna, langit nun. Amen ba? Amen. Igna imong tapad, paghuna-huna sa mga langit nung butang. Sa mga langit ng butang. Dapat mauna na. Di ba? Ngano man, kay ingana ang pamaagi nga mangandam ta. Ha? Kay sa akong panggiingon ka ganina, pag abot sa langit,
ang atong trabaho magsimba o magdaig na lang sa Dios. Okay? Mauban na ta sa mga anghel dito nga kada adlaw ug gabi nagdaig sa Dios, nagsulti og Holy, holy, holy is the Lord, the God of armies. Heaven and earth are full of your glory. Mauna pabalik-balik ang atong kantahon dito, isugid dito sa langit. Naata sa trono, atubangan sa trono sa Dios. Temporal things, no? Mauna nga mga igsuon, dili ta mahadlok mamatay. No? Dili ta mabalaka nga kung mawala ta sa kalibutan, mag-unsa naman lang ang atong pamilya. Ngano man, kay usahay manggod atong gilimitahan ang Ginoo nga dili niya kaya ampingan ang atong pamilya. Mao na agkabalaka ta. No? Timan ini, kung naghunahuna ka nga mas bright pa ka sa Ginoo, kay mas kabalo ka nga magamping sa imong pamilya kaysa sa niya, hunahunaan ni, mas kabalo pa ang Ginoo kaysa nimo kung unsaon niya pag-atiman o pag-amping ang imong pamilya. Kabalo ang Ginoo ana. Dili nato siya limitahan. Mao na ang atong focus dapat is number 1, ang atong relasyon sa Dios. Kung wala pa mo'y relasyon sa Ginoo, pagsugod na mo og baton og relasyon sa Ginoo. Ayaw hulata nga magtinga ka na paralyze ka na, gisulom na ng imong dagway, aya ka pa manawag og Ginoo, may palagi og sa buhi pa ko, sa baskog pa ko, nagsimba unta ko, pero tuwa man ko perme sa sabungan. No? Sige ra makog inom, sige ra ko, naganan kaya atong mahay-mahay. No? Let's not be like that. No? Di ba natay kanta? Samtang ako buhi pa, mag-alagad kanimo. Dapat mauna ang atong himuon. Samtang buhi pa ta, samtang baskog pa ta, mag-alagad ta sa Ginoo. Amen ba? Amen. That's our goal. Kay kana bitang mahadlok mamatay, mamampod ng mga tao pod nga aghadlok sila kamatay tungod kay guilty sila atubangan sa Ginoo. Nga pa sila nakapangandam gyud nga para ba ko nakagawa sa aning pagpakasala ba? Dili pa pwede. No? Timanin ninyo, again, heaven is a place para natong tanan. Ang langit para sa ato. Okay? Ang mga butang dito sa langit, walay katapusan. Okay? Muna, ang tawag sa Ginoo sa atong tanan karon, surrender your life to God. No? Ignay mong tapad, surrender your life to God. Surrender. No? When you say surrender, i-give up ba? I-give up na imong kinabuhi dito sa Ginoo. Lord, gikapoy nako nga ako sige agbuot. Gikapoy nako Ginoo nga ako pirmi ang mag-decide nga wala ko'y pangonsulta nimo. No? Lord, ako na surrender akong kinabuhi. Okay? Dagan mga tao nga nagmalipayon sa ilang kamatayon. No? Dagan tao nga nalipay sila nga bisan sa ilang kamatayon, malipayon sila, malinawon sila. No? Bisan o grabe nga pag-antos, pero at the end, at the final breath of their life, they were happy to die in the Lord. Okay? Mabita na ingon ni San Pablo in Philippians chapter 1 verse 21, "For to me to live is Christ and to die is gain." Matod pa ni San Pablo, ginansya sa langit nga mamatay ko. No? When we live for the Lord. When we die for the Lord. Sa buhi pa ta, mabuhi kita para sa Diyos. Kung mamatay kita para sa Diyos. No? Mao na mga igsoon. Sultian na lang muna ako para di mo makuratan.
ang akong gusto, kung ako lagi pabuton na, kung tagaan ko sa Ginoo og pabor nga ako'y pabuton, gusto nako nga mamatay ko nga kamulo ko nagmisa. Mao na akong gusto nga kamatayon. Murag sundalo ba nga namatay tunga-tunga sa gira. Ngano man, because that's what I want, nga mamatay ko nga nag-alagad ko sa Dios. Okay? Kamo, unsa mga klase kamatayon inyong gusto? Kanang lubaon mo? Kanang gipusil mo? Kanang ngilog mo sa asawa o bana sa uban? Gipapatay, gipadadaan mo killer for hire? Mamatay mo nga tungod sa sakit? Kay tungod sa inyong pagpabaya sa inyong lawas? Mao ba na at inyong gusto nga kamatayon? Magpili ta. Unsa nga klase nga kamatayon atong kamatyan? No? Gusto mo mamatay mo sa konsumisyon? Mamatay ka tungod kay wala ka nakapasay tungod sa imong grabe nga kasuko sa imong isig kataw? Mao na nga klase nga kamatayon, kana atakihon ka tungod kay grabe nimong kasuko nga di kini mo mapasaylo? Pili mga igsuon. No? Pero mas nindot gyud nga mamatay ta nga nagbuhat sa kabubuton sa Dios. It is better to die doing the will of God. Amen ba? Amen. Smayo na. Mana again. Ayaw mo kadlok mamatay. Death will come. Death will come knocking at our doors. Manuktok ang kamatayon. O sa dihang manuktok na ang kamatayon sa atong kinabuhi. It is the church's prayer, pag-ampo sa iglesia, nga andam unta ta. Wala tay mga kaligot-got diha, no? Kalinaw, gugma ang nagpatigbabaw sa ato, no? Dili mga kabalaka, mga kasuko, mga pagmahay-mahay. Kanindot ra mamatay nga malinawon, no? Naayo sa ka madre nga hapit na siya mahimong santos. Unique kay ang iyang kamatayon. Gitawag, ang iyang nickname is the Smiling Nun, ang nagngisi nga madre. Ano man, tungod kay diha sa iyang kamatayon, namatay siya nga nagngisi. Literal gid nga nagngisi ba? O gi-preserve ang iyang lawas karon kay hapit naman siya mahimong santos. Bisan ang iyang kalabira, no, kalabira. Ang porma gihapon sa iyahang baba diri anana sa iyang dagway nagngisi pa gihapon. No? She died happily for the Lord. No? Namatay siya sa sakit nga leukemia. Pero wala niya gihurot ang iyang panahon nga nag-uol nga kuy Ginoo nga naman gid nga gitagaan ko sa Ginoo og leukemia. Maigsoon ha, dili ang Ginoo naghatag og mga sakit nato. Pero ang iyang pag-antos, iyan ang gihalad sa Dios. Gihalad niya, gi-offer niya sa Ginoo, gi-offer niya yung kaugalingon. Nga Lord, sige, willing ko mag-antos ani, basta aron malipay ka. Mahimaya ang imong ngalan, taliwala sa akong pag-antos. No? Mao po nang usa ka sikreto nga mahimo tang santos. Kinahanglan nga mag-antos ta. Mao na nga mag-antos ganita dinhi sa kalibutan, you offer it to God, no? Lahi ra man ang tao nga miserable, o lahi po ng tao nga nag-antos pero malipayon gihapon bisag nag-antos. No, doon na nay kalahian. Kay ang tao miserable, magsige ra gid na og blame sa Ginoo. Lord, tungod man gid nimo, tungod gid nimo Lord na. Biyaan jud ko nimo. Pero kanang tao nga nag-antos, pero matingala ka nga ngano mang ingana ra sila pero malipayon lagi gyapon kaayo. Mura moagig problema. Agkoy mauna ang grasya sa Ginoo. Kana malipayon gihapon ta bisag nag-antos ta. Amen ba? Amen. Palihog manindog.